Maghiusa kita. Pagsimba. Pagdai nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines o GMA Regional TV. Malipayong adlaw nga Domingo maigsoon ko diha ni Kristo. Kining ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag nato nga Domingo sa Dios nong kaluoy o Divine Mercy Sunday. Si Jesus mismo nagpasalig pinaagi kang Santa Faustina sa pag-ingon, kadtong mangumpisal ug mokalawat ni ining adlawa, makadawat sa hingpit nga kapasayloan sa tanan niya mga sala ug magwagtang sa tanang silot nga angay kaniya. Busa uban sa hugot nga pagtuo sa walay kinutubang kaluoy sa Dios, sa ulugon ta kining Santos nga misa ug atong ihalad ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, lakip na ang mga petitions nga nakasulat sa atong social media pages o kining musunod nga mga pangamuyo. Samahan og sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maadlaw sa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maanap kita lang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Isugilon ko sa
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugadahit sa iyang mga tao din sa yuta. Simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios itong salamat. Inong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawad ang sasala sa kalimutan, kaloy kami. Ikaw nagaling ko sa tuusamahan, tawad ang ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang dulo, Yeso Kristo. Upang sa Espiritu Santo niya sa himaya sa Diyos nga Ama. Magampo kita. O Diyos, sa kaluing awalay katapusan, ninimbagong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadila abang pagtuo sa imong katawhan, dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pagayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo, kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Yesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa mga nabuhat sa mga apostoles. Daghang mga milagro ug mga butang katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles diha sa mga tawo. Nagtigo mang tanang mga magtutuo didto sa portiko ni Solomon. Walay tagagawas nga nangahas pagtipon kanila bisan tuod gitamod sila pag-ayo sa mga tawo. Apan misamot kadaghan ang mga tawo nga nanuo sa Ginoo ug nahidugang sa ilang pundok. Tungod sa gibuhat sa mga apostoles, ang mga masakiton gidala ngadto sa kadalanan ug gipahigda sa mga lantay ug sa mga banig basin na lamang malandungan sila sa anino ni Pedro
inigagi niya. Ug nangabot ang daghang tawo gikan sa kalungsuran ng kasikbit sa Jerusalem, nga nagdala sa ilang mga masakiton ug sa mga giyawaan ug nangaayo silang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila ang madlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Nagalisud-lisud ako ug nasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kaning akong manluluwas, ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga nagtutukod, nahimong bato sa kanto, sa Ginoo gihimo kini kahibulungan. Kini atubangan sa atong mga mata, mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita og magsadya dinhi ni ini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Ako si Juan nga inyong igsuon, ug sa akong pagkahiusa kang Hesus, miambit ako uban kaninyo sa iyang mga pag-antos ug sa iyang gingharian ug sa iyang pailog. Gidala ako ngadto sa pulo sa Patmos tungod kay gisangyaw kuman ang pulong sa Dios ug ang kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Sa adlaw sa Ginoo, gigamhan ako sa Espiritu ug sa akong luyo, nadungog ko ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trumpeta. Miingon kini,
isulat ang imong nakita ug ipadala ang sinulat mo ngadto sa pito ka simbahan. Sa Efeso, sa Esmerna, sa Pergamo, sa Tiatira, sa Sardis, sa Philadelphia ug sa Laodicea. Milingi ako pagsusi kun kinsay nakigsulti kanako ug nakita ko ang pito ka kandiliro nga bulawan. Sa taliwala niini nagtindog ang dawtaw nga nagsulob ug bisti nga sangko sa iyang tiil ug gibaksan ang iyang dughan ug bakus nga bulawan. Sa pagkakita ko kaniya, natumba ako sa iyang tiilan daw patay. Unya, gitapion niya kanako ang tuon niyang kamot ug miingon siya, ayaw kahadlok. Ako ang sinugdanan ug ang katapusan. Ako ang buhi. Namatay ako apan tanawa, buhi ako ug dili nagayud mamatay. Ilalom sa akong gahom ang kamatayon ug ang Hades. Isulat ang mga butang nga imong nakita, ang nahitabo karon ug ang mahitabo unya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginuma na kaninyo. Maadaw sa kanimo. Tinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabiin na ni atong Dominguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak, ugay trangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan silang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus, miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya gihuypan niya sila ug giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas naginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gigsuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kun makita ko ug ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa mga kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus ug mibarug sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya mingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha.
Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko o Dios ko. Unya mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tong mituo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa mga tinunan nga wala mahisulat nining basahuna. Apan gisulat kini aron mutuo kamo nga si Jesus maong Mesiyas, ang anak sa Dios ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo ug kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag ka natong tanan. Aleluya! Nabanhaw ang atong Ginoo. Aleluya! Si Jesucristo nakadaog batok sa kasalanan ug kamatayon. Kini ang maayong balita atong padayon nga gisangyaw karon sa ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug ang atong liturhiya nagpahinumdum kanato pinaagi sa pulong sa atong Salmo responsoryo nga nag-ingon, Pasalamati ang Ginoo tungod kay siya maayo ang iyang gugma walay katapusan. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo kay angay nato nga ikapasalamat tungod kay kini nagpakita kanato sa dakong gugma sa Dios kanatong tanan. Usa ka gugma nga magpasiga sa atong pagtuo ug pagsalig ug magdala kanato kalinaw. Ang atong Ebanghelyo karon sumala ni San Juan nagkanayon nga sa una ang nabanhawng Ginoo ni paambit sa gasa sa kalinaw ngadto sa mga tinun-an bisan sa tunga-tunga sa ilang mga kahadlok ug pagduha-duha ug sa dihang nabalik ug napalig-on ang ilang pagtuo gipadala sila alang sa tahas sa misyon. The risen Lord Jesus offered peace to his disciples in the midst of their fears and doubts. Then with their faith restored and strengthened, they are sent for a mission. Sa sinugdanan sa atong Ebanghelyo karon, nahadlok ang mga sumusunod ni Jesus human sa kamatayon sa ilang Ginoo. Gitrangkahan nila ang ilang mga pultahan tungod sa ilang kahadlok sa mga Hudiyo. Ug nganong nahadlok man sila? Nahadlok sila isip mga sumusunod ni Jesus. At that moment, whatever they believe in about the Lord was set aside. No ilang gipadaplin kung unsang ilang nahibawan o gituhuan mahitungod sa atong Ginoo. Apan sa diha nga mipakita ang nabanhawng Ginoo kanila, miingon siya, ang kalinaw maanaa kaninyo. Ang mga unang pulong ni Jesus, mao ang mga pulong sa kalinaw. Sa pinulungang Hebreo, kining pulong Shalom, nagpasabot o kapuno, abundance, kauswagan, prosperity, o pagkatibuok, wholeness. In a sense, Jesus came to give them wholeness with nothing missing, with nothing broken. Peace or Shalom is a word of reconciliation. Ang kalinaw nga gipaambit ni Kristo kanila nagtawag sa pagpakighiuli. Ani akita karon sa panahon nga puno sa kahadlok, kalibog, kasubo ug kalagot tungod sa daghang mga hinungdan ug rason. Apan ang atong Ginoong Hesukristo nagpaambit sa iyang kalinaw, kapuno, kauswagan ug presensya nganhi kanato. He is telling us now, peace be with you. Diha sa atong mga banay, sa atong mga komunidad, sa atong katilingban, sa atong nasod, ug sa tibuok kalibutan. Kay balo kita mga kaigsuunan nga naay mga nasod nga karon anaa sa tunga-tunga sa gubat ug gubot. Ug ang nabanhawng Ginoo nagpadayon usab sa pagpaambit kanila ang kalinaw maanaa kaninyo. Sa atong tagsa-tagsa kikinabuhi,
Si Jesus naghatag kanato sa iyang kalinaw aron sa paglamdag sa atong mga relasyon sa atong isig kaingon. Kini nagtawag kanato sa pagpakighiuli, sa pagpasaylo, sa pagsabot, sa paghigugma. Ang kalinaw nga nagikan sa atong Ginoong Hesukristo magdala unta kanato sa paghigugma sa tinud-anay gayud tungod sa pagpasaylo ug pagdawat. In that encounter, the fear of the apostles slowly vanished and they embraced once again their faith in the Lord Jesus. Bisan si Tomas nga nagduha-duha na bag-o sa dihang nakita ug nahimamat niya ang Ginoo nga nakaingon siya, ang akong Ginoo ug akong Dios, my Lord and my God. Isip mga Kristohanon, unsa man ang atong mga gikahadlukan, unsa man ang atong mga kabalaka. Kini mga kahadlok o mga kabalaka ba nato nagdala paduol sa Ginoo o nagdala ka nato palayo kaniya? Hinumduman nato mga kaigsuunan nga dinhi nining santos nga misa ang atong Ginoo nagpaambit sa iyang kalinaw, ilabi na diha sa pagdawat nato sa iyang lawas sa komunyon. Most of the times, our faith is overpowered by our fears. Yet, we are assured that with our faith and trust in the Lord, we will experience His peace. Ug sa katapusan, sa dihang napalig-on ang ilang pagtuo kang Jesus ug gidawat ang iyang gasa sa kalinaw, sila iyang gipadala alang sa misyon. Ang ilang pagkasumusunod sa atong Ginoo, wala mihunong ditong niadtong lawaka kung diin nila nahibalag ang Ginoo. Being a disciple did not stop there in that room where they encountered the risen Lord. Sila gipadala sa atong Ginoo sa tibuok kalibutan aron sa pagsangyaw sa maayong balita nga ilang nakita, nadunggan, nasinati ug nakauban gayon. They were sent to all the world to proclaim as Jesus Himself was sent by the Father. Ug mausab kini ang mahitabo kanato mga kaigsuunan, matagsimba nato. Our celebration of the Eucharist does not end here in the church. Kitang tanan human sa atong pagsimba, gipadala sa atong Ginoong Jesus, una sa atong banay, diha sa atong mga kasilinganan, sa atong trabahuan, sa mga lugar kung diin kita muadto, sa eskwilahan o sa lugar nga kung diin kita naglingaw-lingaw, sa matagdiin, sa mataglugar nga kita mapunta. We are sent by Jesus for a mission. Makapangutana kita mga kaigsuunan, unsao man nato pagpuyo o pagpaambit ang grasya sa pagtuo o kalinaw nga atong nadawat gikan sa atong Ginoo. Pinaagi sa atong mga maayong buhat, mga maayong pulong o ehemplo, sa atong pagdasig sa mga nagkalisod o nasubo, sa pagpaambit o mga inspiring messages sa mga nag-atubang o dagko nga problema o hagit sa ilang kinabuhi, diha sa atong simple nga pagpahiyom, sa atong mga smile. Kitang tanan mga kaigsuunan, mga igsuon sa atong Ginoong Hesukristo nga nabanhaw gikan sa kamatayon, ug ato kining puy-an nga puno sa kalipay ug pagkamalaumon. Ang atong Santo Papa Francisco miingon, "The joy of the gospel fills the hearts and lives of all those who encounter Jesus. With Christ, joy is constantly born anew." Ang kalipay diha sa Ebanghelyo nagpuno sa mga kasing-kasing, sa mga nakatagbo ug nakahibalag kang Jesus. Matud pa sa atong Santo Papa, ang mga Kristohanon malipayon ug malaumon, nagpuno kanunay sa Easter joy ug dili sa kasubo sa Biyernes Santo. Humana ang Biyernes Santo, ania na kita sa Pasko sa pagkabanhaw. So ayaw kalimot sa pagsmile, ayaw kalimot sa pagpahiyom. We are people of the resurrection of Easter ug ato kining puy-an karon og sa batag adlaw. Mga kaigsuunan, ang kalinaw sa Ginoo maanaa kanatong tanan.
Alleluia. Ato karon nga isang yaw ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan na Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya og gihimaya og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mudangup kita ngadto sa Dios samahan kansang gugma ug kaluoy mulungtad hangtod sa kahangturan. Sa matag pangamuyo, kita muingon. Dios sa kaluoy, dungga kami. Dios sa kaluoy, dungga kami. Alang sa atong mga kaobispuhan o kaparian sa simbahan, nga sa dugang kasibot, ila untang ipaabot sa tanang mga tao ang mensahe sa Dios nung kaluoy o mapasiugda sila pagsaulog sa sakramento sa kumpisal, ang sakramento sa Diyos nung kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Alang sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, nga makaila na unta sila kang Kristo, nga namatay o nabanhaw, alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Alang sa mga tao nga nagpahilayo sa Diyos, tungod sa ilang pagpakasala, nga maghinulsol ug mudawat na unta sila sa walay kinutubang pasaylo ug kaluoy sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Alang kanatong tanan, nga mahimo unta kitang maluloyon sa mga panginahanglan sa uban ug maghimo sa mga buhat sa kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dios sa kaluoy, dungga kami. Alang sa matag Pilipino nga paglantaw sa kaugmaon sa atong nasod nga Pilipinhon, maoy mo patigbabaw sa atong pagpili sa mga kandidato sa umaabot nga eleksyon sa Mayo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Diyos Chufilo Kamumot, Obispo, o sa si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline family, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sila sa gasa sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Mag-ampo kita karon nga unta
masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperada. Maluloyon ug mapu angurong amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakus ug puangon. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampu mo kami. San Jose, iampu mo kami. San Rafael Arcangel, iampu mo kami. San Roque, iampu mo kami. San Pablo Apostol, iampu mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampu mo kami. San Pedro Calungsod, iampu mo kami. Langit nung amahan, ang imong Diyos nung kaluoy walay kinutuban. Itugot nga kami mahimong angayan sa mga saad ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsoon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan ug alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bagong binuniyagan. Aron ang mga nabag-o na pinagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan, makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ang Ginoo manaa kaninyo. Maalaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Angayong mataro. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining adlawa nga may mayaon, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod ni ini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tawo alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani akining mga gasa, himo akining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niya nang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamunga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabara, si Kristo mubalik man. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mut ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon na kapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugod nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir ug sa tanan nga mga santos nga mong gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi silang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among papa, si Jose among arsobispo ug sa tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayuna ang sa imong gingharian ang imo mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imo mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ngayon ta sa itong amahan nga pasayloon ang ato mga sala, ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan na mo, na sa mga
imong inarian. Matuma ang imong pagbuhat dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa mata kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa mong simbahan, ug sibo sa mong kabubuton, hatagi kami sa mong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Karon ipakita ta ang pag-inigsunay. Suon kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili mo kalawat kanimo apan ipamulong mo lamang maayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa mong pagkalawat nining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa mong mga kasing-kasing, kiniyam gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon lain na usab nga santos nga Eucharistia ang atong nahatod diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, pinaagi sa tabang sa atong mga sponsors karong Dominguha. Kanila kita mapasalamaton. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Vince Michael Sabal, SDB, ang Pastoral Animator, Youth and Vocation Director sa Don Bosco Formation Center sa Lawaan, Talisay, Cebu. Ato sab ipaabot ang atong mga pasalamat sa atong choir, ang Sons of Mary, sa atong lectors, technical crew, daghan kayong salamat. Og sa makausapan mo hangyon asab kita sa inyong tabang. Alang na itong gustong muhatag donasyon, palihog, idiposito lang kini sa Security Bank, ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Ug maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadto nato ang gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, kamulahan kita tanan, sa iyang bendisyon, at unggay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong pagsimbahon.